Santa Cruz sa among mga kawan. Bawian mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa mahal sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ito ako sa Diyos nga mahal makalagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa iyo. Ug kang Hesukristo iyang bugtong anak nato, ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, anak si Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matayo gilubong, lingkonsat sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw, isakat sa langit na galingkod sa to sa Diyos nga mahal makagawang sa tanan. Gikan dito mabalik siya ang paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Nagagawa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan na mo ang nakasalangit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag mo ang pangadlaw. Pasayloa kami sa among mga ngayon nagapasaylo kami sa nakasalakan namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, sinuwaluwasa kami sa kadawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya, maong mahimayang pagkabanhaw ni Jesucristo. Amahan namo ang nakasalangit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasalakan namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, ninuwaluwasa kami sa kadawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mahal, sana, sa Diyos, may yun sa sinugan, kalunod sa gihapon, sa mga kapiligan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa iyan. Salamat o sa langit ang sarang kalag sa purgatorio. Ilabi na itong mga kalag na nagilahanglas sa imuhang kaluon. Ay kaduhang lingkod. Adlaw, Kang Maria, ang pagkat kang kamuntan, umagdahan kang biyagad, at imayakan, inahan ka, manunubos, unang sa grasya, tuwasan sa kanahon, kasasalan. Ikaduhang ministeryo sa Himaya, na pagkayag sa langit ni Jesus. Amahanda mo ang nakatulangin pagkahilan nito. Umabot na na mo ang munding harian. Katungan ang imong pagbuod, hindi sa yuta, may Lord ka lang. Ang kalanin namin sa pagkagat na, ihatang ka na po karuhan na. Sa iluwa kami sa mga salit. Kaya na nagkakasaylo ka lang sa mga salapon. Kung hindi mo kami pagyan sa kanila, iluwa, luwas ka kami sa halawataan amin. Pagsimana pa man tulong sa Diyos, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae na tanan, ang bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Pagsimana ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, tiampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya,
ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. May nga susunugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa infierno. Dalamat mo sa langit ang kanang kalag sa purgatorio. Labi na katong mga kalag na naginahanglay sa imong kalunod. O Virgin Maria, igapo mo kami sa mga panulay, palabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikatulong ng Diyos sa himaya, na nang himayasan kong sa Espiritu Santo sa mga apostolos o kang Santa Maria. Amahan namo nga nakasalamin sa gago ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Natuman ang imong pagbuot ni sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Paselwa kami sa among mga sala. May nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, linuluwa-luwat sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan. Pagbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasin. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan. Pagbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasin. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan. Pagbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasin. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan. Pagbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasin. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan. Pagbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasin. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan. Pagbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasin. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala,
karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadangat sa langit ang tanang kalag sa purgatorio. Pinapina ka itong mga kalag na kinahanglan sa imuhang kaluoy. Tuon sa langit, sa nagan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ikaw ba't misteryo sa Maya, mapapasakap sa langit sa mahal na Berhin Maria? Amahan namo nga nakat sa langit, pagaygo ng imong ngalan. Umabot sa namo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, mayroon sa langit. Ikalalong lamon sa matagatlaw, ihatag sa namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ngayong nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, nunuwa-luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan,
Bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karulog sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karulog sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karulog sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karulog sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugan, karulog sa gihapon, sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadangat mo sa langit ang tanang kalag sa purgatorio, labi na katong mga kalag na sinahanglan sa imuhang kaloob. Maghimaya ka, Maria, anak sa Diyos Amahan. Maghimaya ka, Maria, inahan sa Diyos nga anak. Maghimaya ka, Maria, esposa sa Espiritu Santo, Diyos na napuloy anak, samahan na Trinidad. Ang ikalimang misteryo sa himaya, maang pagkuruna sa mahal nga Birhen Maria, nga rayna sa langit o yuta. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mangon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, mayngon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. O bili mo kami itugyan sa panulay, hinunuwa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan,
Pugbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan pa sa babae nga tanan. Pugbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan pa sa babae nga tanan. Pugbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan pa sa babae nga tanan. Pugbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan pa sa babae nga tanan. Pugbulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa hasis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinudan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa Yes. Dadagan, ito dahil itong katong mga kalag na nagkinahanglan sa imuhang kaluoy. O Maria, Reina sa Pilipinas, padalimtik kami sa mga katalaman. Aga kami ngadto sa manluluhan, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, ug paminawa kini among mga pagampo. Nagikan kayo sa kasing-kasing namo, mga pagsuwa panimasug ug pangaliw ko. Luwasa kami sa dayong katubo, O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipig kami sa mga katalaman. Aga kami ngadto sa manluluhan, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ang lima ka misteryo sa kahaya. Ang unang misteryo sa kahaya, ang pagbunyag ng Jesus sa gubat sa Jordan. Amahan namo ang nakasalangit pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Magtuman ang imong pagbuon sa iyo may imong salat. Ang kanangin namo sa matag-adlaw, nihatag ka namo karong adlaw. Magsaluwa kami sa among mga salat. Dahil mo lang masalo kami sa nakasalatan namo. Kung hindi mo kami itugay sa banilay, sa luwa-luwa sa kami sa kautan amo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang bulahan ka sa babae nga
bulahan ng bunga sa tiyan mo nga Chelsea. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Chelsea. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Chelsea. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Chelsea. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Chelsea. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Chelsea. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Chelsea. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Chelsea. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Maingon sa sinugan, karunog sa gihapon, sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalagatong sa langit at tanang kalag sa purgatorio. Lalamin na katong mga kalag na nagkinahanglan sa imong kaluluwa. Ay kaduhang misteryo sa kahayag, mga kumpira sa kasal sa Kana. Ang mahal namo na kasalangit pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuwa-luwa sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka siya, puno sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo, mayngon sa sinugan karon ug sa gihapon sa mga kapigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dagangat ko sa langit ang tanang kalag sa purgatorio, labi na katong mga kalag na kinahanglan sa imuhang kalooban. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Ugulahan ikaw sa mga babay tanan. Ugulahan usap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang ikatulong na seryo sa kahayag, maong pagsangyaw sa gingharian sa Diyos. Amahan namo nga nakasalain, pagay ko ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuwag din sa yuta, mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kasuluwa kami sa among mga sila. May nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, ninunuwa-luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kami makasasala.
karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinagdan, karon ug sa gihapon, sa mga kapiligan na walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadangat sa langit ang tanang kalag sa purgatorio. Pinabi na katong mga kalag at pinahanggan sa ilahang kaloob. Patrisi sa Mayo, ang Birhen Maria, Danyag dalangin, bakuba daera, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang kapatinig sa iyo sa kahayag na pagkausap sa panagawa ng Jesus. Amahan mo ang nakasalangit pagdaigo ng imong ngalan. Umabot na mo ang imong giniharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon ka lang. Ang kalangan namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa kanulay. Iniluwa-luwa sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami magkasasala, karon ug sa oras sa amoy pamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami magkasasala, karon ug sa oras sa amoy pamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami magkasasala, karon ug sa oras sa amoy pamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo, mayroon sa sinugan karon ug sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, salamat ko sa langit ang tanang kalag sa purgatorio, labi na katong mga kalay na ginahanglan sa inoang kaluoy. Ang kalimang misteryo sa kahayag, bang pagtukol sa Santos ng Eucharistia. Apahan mo na pagdalangin pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta, mahingon sa lang. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka na mo parong adlaw. Pagsayloa kami sa among mga sala, mangingon nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo. Ugulin mo kami tugyan sa panulay, hinunuwa, luwasa kami sa kadawatan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Sesi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo mo kami makasasala,
karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo mo kami makasasala, karon ug ay amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, siampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himayan sa mahal sa anak sa Diyos, Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno. Dadangat ko sa langit ang tanang kalag sa purgatorio. Kilabi na ang mga kalag na pinahanglan sa imuhang kaluoy. Maghimaya ka Rayna, pinahang sa kaluoy, pinabulo, pinatanis. Ikaw ang ilauman na mo, maghimaya ka. Nagapalawag kami kanimo, mga hining lang ng mga anak mo nila. Nagapagputaw kami, nagagulo, nagapagila kami ng iniwalog na lumaan. Dahil ang mga balaki, hindi nyo makalala sa hindi mo mga rin. Kung kapit nila pag-ibig, dahil ang kalamo, hindi mo na natin, ang mahal na mga sakyan, kung mga ako, kung mga Kaya ang tulong kami o Santa Maria sa Diyos. Ayaw naman di mo kami takot sa mga isahan ng Jesus Cristo. Litanya sa mahal na Virgin Maria, Ginoo, Kaluhin kami, Kristo, kaluhin kami, Ginoo, kaluhin kami, Kristo, kakalinghohin kami, Diyos sa mahal sa langit, kaluhin kami, Diyos anak manunugod sa kalibutan, kaluhin kami, Diyos Espiritu Santo, kaluhin kami, Santísima Trinidad, Santa ka Diyos, kaluhin kami, Santa Maria, siganto mo kami, Santa Inahan sa Diyos, siganto mo kami, Santa Virgin sa mga Virgines, siganto mo kami, Inahan ni Kristo, siganto mo kami, Inahan sa Diyos ng Grasya, siganto mo kami, Inahan na labing kulay, siganto mo kami, Inahan na maligtong, siganto mo kami, Inahan na wala hilansi, siganto mo kami, Inahan na labing pwede, siganto mo kami, Inahan na labing kulay, siganto mo kami, Inahan na labing kalalman, siganto mo kami, Inahan na magkatambang, siganto mo kami, Inahan sa mabubuhan, siganto mo kami, Inahan sa manluluwan, siganto mo kami, Inahan sa Santa Iglesia, siganto mo kami, Virgin na labing maana, siganto mo kami, Virgin na labing talangga, siganto mo kami, Virgin na labing bansuga, siganto mo kami, Virgin na labing jamhana, siganto mo kami, Virgin na maluluto, siganto mo kami, Virgin na matinod-ano, siganto mo kami, Pananim sa katarungan, siganto mo kami, lingkuranan sa pinaalman, siganto mo kami, baso sa espertuhanan, siganto mo kami, baso na lugano, siganto mo kami, talagsang baso sa dibusyon, siganto mo kami, tropa na dinipatuki, siganto mo kami, sorry na dabe, siganto mo kami, sorry na gari, siganto mo kami, balay na malawa, siganto mo kami, arkang sa kasabutan, siganto mo kami, puntahan sa langit, siganto mo kami, tutungan sa kabutamo, siganto mo kami, kabansog sa mga masakit, siganto mo kami, dalagtanan sa mga makasasala, siganto mo kami, maghuhukay sa mga masilingkod, siganto mo kami, pananabaw sa mga Kristiyano, siganto mo kami, rayna sa mo kami, rayna sa mga propeta, siganto mo kami, rayna sa mga apostoles, siganto mo kami, rayna sa mga martiro, siganto mo kami, rayna sa mga konfisores, siganto mo kami, rayna sa mga virgines, siganto mo kami, rayna sa mga santo, siganto mo kami, rayna ng ipanang kunolan sa lang panunumpo, siganto mo kami, rayna ng ipagkakasanan, siganto mo kami, rayna sa Santos Rosario, siganto mo kami, rayna sa pamilya, siganto mo kami, rayna sa kalinaw, siganto mo kami, Cordero sa Diyos, ginagawag kang sa mga sala sa kalibutan. pasayloa kami, inuwan, Cordero sa Diyos, ginagawag kang sa mga sala sa kalibutan. gangga kami, inuwan,
Kordero sa Diyos, ginagawa kami sa mga tanong sa kalibutan. Kaluhin kami. Nag-ampong kita. O Diyos, kagsambong panganak, sinabi sa iyong pinapulo, kamatayo ng pagkapangaw, na magkapunta ng panahon sa mga gangkin sa kaluwasang puno. Ito iyan ang ipangamuyo, na kami nagkakaman ng mundo, ng mga misteryo sa Santo Triago de Rosario, sa pulahan ng Virgen Maria, nakasumunta sa iyong ipasabot, kung makakapit sa iyong isa, sinabi kang Kristo na among Ginoo. Amen. Sa mga sa Espiritu Santo. Amen.